Karon ni ang laing sumpay ni ngatong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. Ato niya ta sa amo ha. Ikaw na kadto sa amo. Lo, ay, Sige na, good. di mo kog nusog ko si mami nga, mulakaw ko nga, ako rang usa. Pasasad ko. Kung mauna, ani na lang, Unsa man? paniya na lang sa school ang imong nanay. Mao ba? Unay. Kay, dili man mo sugot ang iyang mami nga mulakaw siya nga siya raw. Anak tingali siya kwartahan. Kwartahan, Jud. Nindot gani kayong ilang sakyanan. Nya. Pero buutan gid ng bata? Oo, nanay. Mga pitaw nga nakikamikusat ko ni Kyle, kay maayo man kay siya. Dili ang pagiro. Manggihatagon pagit kaayo. Ang maayo kun mauna. Kay makamauri ay maluoy. Mga Jud, nay. Sige. Ato nang istoryahan og usab unya. Anak, Yes, me. May sugo ka? no, Moingon lang unta ko nga kun si kinsa man kaning imong mga friends sa school nga pwede namang imbitaron karon Sunday sa mong birthday. Sultiyon niya silang daan ugma. Aron makapanangin na dayon sila sa ilang mga parents, ha ba? Okay, me. Kung may naman akong gustong ibataron, kung pwede sila ragani si Benji ug ganyang ate, akong paniyo na, me. Sige. Ikaw ang masunod. As long as malipay ka. O, sige. Ikaw ang magbuot. It's your birthday anyway. Nay! Nay! Oh, yara ko lang ta. Nay! Ano man? Okay rin. Dili na kamo adto sa school life para ni Kyle kay Kuan. Imo na may ubanan si Tumbi. Asa man? Ki-invite mi ni Kyle sa iyang birthday karong Sunday dito sa ilo. Mao ba? Oo. Madto tanay. Uy, Sunday no? Oh my God. Anak, wrong timing man. Ah? Doon ako'y commitment anang adlawang, dili na ako pwedeng i-postpone. Nakasaan ako, Nay. Ha? Ano? May gibuhat ka bang nautan? Nakatando mo kong diretsyon ni Kyle nga. Madto tanay. Sorry, Nay. Nagbuot-buot ako. Sorry, Nay. Oh, anak, anong may hila ka man? Kaya nadlok man ko masuko ka na ako. Huwag si Kyle. Nganong masuko man si Kyle ni mo? Kay dili man di may madayon o kadto sa ila si Ate Tumbi. Kay dili man di ka pwede. Oo, miingon tuod ko nga dili ko pwede. Tungod kahit doon naman ko importante nga lakaw, nga dili gina ko pwede i-postpone. Pero, madayon mo sa pagtambong sa atin ni Mutombi sa birthday ni Kyle. Mga kaya nga hilakan. Tinood, Nay. Oo, mga ayaw sikin ng imong luha. Kay wagyoy, ang yung tanaw ng usa ka laki nga muhilak anak. Pero dili ba ako bayat na ya? Ha? Murag wa man tingali ko gisulti nga ingon ana, anak. Basin mao niya ni nasi mo na ba? Bisan kinsan naman siguro kung magol, dili man siguro makapugong sa paghilak ni no. Kung diyon na diyo hilakan, hilak man din ano. O man gani. Pero, dili gyud ko gusto mo tanaw sa usa ka laki nga muhilak. Kay para nako, simbolo na sa pagkahuyang. Dili ka makasalig nga atong kasandigan, kay dili mang mawadaan sa paglaom. Ang gusto nako sa usa ka laki, kanang firm gyud. Para nako, mauna siyang andam kanunay nga mulaban. Dili pa ko nimo masabtan karon sa buot na kong ipasabot anak. Inigdako nimo pohon, matugkad daw niya nimo ang tinuod nga kahulugan. Basta ayaw nagagool, kay mutambong din mo sa birthday sa among classmate na si Kyle. Ug aron mo gaan na ganang imong dugahan, mga tuta sa mall. Kita ni Ate Tombi nimo, kay mamalita para niya sa inyong suluban ug sa mga gifts nga para ni Kyle. Pero wa man ka magsulti kung kinsay among kuyog ni Ate Tumbi, Nay. Si Lolo ninyo imon? PXDC
Ako kitay. Di ka mauwawan na dito. Ay nga nung mauwaw man in taon ka, mahal kong uyuan. Ay, Nga tao masad kang parehas ang imong tambungan. Nga no, ang sabay imong kalainan ang mga tawhana nga makonscious ka man. Gibangaan gihapon ka sa imong pagkatao karon. Nga dili ka naman basta-basta. Kung unsa man ko karon, mausab na ikaw tiho. Maong ayaw gyud pa kaubsalang gihapon ang imong kaugalingon. Somebody ka na karon. Nalimot kang usa ka na ka businessman? Ikaw ba yung nakaingon nga nakabot na ako nga ako mga damgo tiyo? Ikaw mao'y milihok aron maangko nato ang kalampusan. Maong ihangad ng imong agtang. Dili aron manghambog. Dili aron makita sa mga taong assuming nga sila mga sapian. Nga ikaw og sila tiyo, parehas ra sa mga mata sa makagagahom. Ha? Sayang, dili makakuyog ang among nanay sa imong birthday, migo. Ha? Lolo, ina. Sa ato pa di ay, dili mo mudayon. Lokalain. Excited ba kayo kung mami nga makailan ninyo? Waman tuod ang among nanay, pero naman mi si Ate Tumbi. Kay, ubanan man mi ni si Kuan sa among lolo. Ha? Oh, okay ra. Bisag si kinsa pang ikauban nila. Kaya ang mas importante, sila man ang imong mga bisita, di ba? Oo, noon, mami. So, how's my boy? Excited ko sa akong birthday celebration. Malipay ka ng higayon ha, anak. Oh, Believe me. it seems nga muragdagan og pasabog si daddy ni mo anak ha? Dapat lang. One and only son, good na. Kinalan nga, dili ginamabintaan. Dili ba? Dili mabintahaan ang handa, di ba? Bitaw! Pero sayang lang, kay nag-expect unta kong makaila ang parents sa friend ni Kyle. Pero, di man sabday ko na makatambong. Pero mutong ang imong mga friends, di ba? Anak, kunway makauban niya, pwede nga atong kuhaon, ug ihatod. Wa man ko makatulto sa ila. Pero may kuyog sila, Dad. Ang iyang lolo. Oh, that will be a big celebration, anak. Kay atong idungan sa house blessing ining bag-o natong gipuy-an. Love, thank you for giving us this beautiful place. Kamao ka gyud. Maong, I love you more and more and more each day. Akong halad sa bag-o na tong kinabuhi. Akong gipadispose nimo ang old house. Bisan kon may sentimental value to nimo. No, nawa nang akong amor na itong bayang. Maong angay lang nga wadon. Daghang bad memories nga angay ilubong sa kalimot. Okay, Han. Happy ka ininggasan ako nimo o ni Kyle. Oh yes, hon. Yes. Bigo, ihatag ning address sa imong lolo. Oh. Kay, bagkura ba among gipuyan nga bay? Gisuwat gyud na ni mami. Kay wabra ba mo makatultol sa amo? Maong iya nang gisuwat para ninyo. Salamat ha. Sige. Ayaw kalimot karong Sunday, kuya. Ha?
mag-expect yung kumayan nimo. Siguraduhan yun nga, anak kagin anang panahon na. Tabangi mis paglipay sa among anak. Sayang. Usa magid unta ka kamaayong amahan kung nganong kung nganong Kuya. Pass is pass. Iampo na lang sa Ginoo. Nga iya kong hatagan og laing anak. Bugti sa akong pagpangamahan sa anak sa laing tao. I know God will not forsake you. And ayan guys, sundungan ninyo no, ang part 35 sa ikaw ang gamot, ako ang punuan. Magsama sa atong nadungan guys no, sa last part nga. Ningon si Kael guys no, nga patuon na lang kuno yung mama dito sa eskwelahan. Wala, nagkagamay gyud no ang kalibutan sa duha guys. Sa duha ka pamilya no. What if magkita na sila guys no, si Nimya og si Rebs. Hala ka, imagine sa kadaghan sa estudyante guys no, pero si Kael pa no og si Rebs ang nagkabarkada. So nigamay ang ilang kalibutan guys, meaning hapit na sila magkita-kita. Munang abang-abang lang yutas guys no, sa sunod pang mga eksena kay nagkadugay, syempre nagkahinam na po. O ganyan na po ta guys no, para mamati no og mahimog reaction video. I-search na to ikaw ang gamot. Nagibuhat naman daotan. Nakatando mo kong diretsyon ni Kyle nga. Magtuta na eh. Sorry na eh. Nabot-buhot ako. Sorry na eh. Anak, nganong may hila ka man? Kaya nadlok man kung masuko ka na ako. Huwag si Kyle. Nganong masuko man si Kyle nimo? Kay dili man day may madayon o kadto sa ila si Ate Tombe. Kay dili man day ka pwede. Oo, miingon tuod ko nga dili ko pwede. Tungod kahit doon naman ko importante nga lakaw, nga dili gid ako pwede i-postpone. Pero, madayon mo sa pagtambong sa atin ni Matombi sa birthday ni Kyle. Mga kaya... Hala. Imbitado pala sila guys no sa birthday ni Kael. Hala ka. So mo ato gud sa ilahang balay. Hala ka. Kinsa gahi ma-surprise ani guys no. Sila duha guys no, ma-surprise gud sila inigkita nila sa usag-usa. Pero ang pangutana karon guys na ilan pagga nilang ilang kaugalingon no after many years. O di man kayo ko many kay more elementary days sa mga guro ni no, mga 5 to 7 years old lang guro ni si Kuan Benji. Nahilakan. Tinood na eh. Oo, mga ayaw gustikin ng imong luha. Kay wagay, ang yung tanaw na usa kalaki nga muhilak anak. Pero dili pa ako bayat na ya. Ha? Murag wa man tingali ko'y gisulti nga ingon ana, anak. Basin mao niya ni nasimula-una ba? Bisan kinsan naman siguro kung magol, dili man siguro makapugong sa paghilak ni no. Kung diyan na diyan hilakan, hilak man din ano. O man gani. Pero, dili gyud ko gusto matanaw sa usa kalaki nga muhilak. Kay para nako. Ah. Cash in. 200. 10 ang charge. 5. 10. Ilan na imong kurta? 5 sa pagirang karto, 5 ra pagirang nadala. Nga wala. 195 ra na. Man, 195 na lang. Bigyan na lang dong. Oh. 195. 190 di ay. 200 na. 195 git. 195 bigyan ako dong. Picture na rin ko eh. Si picture mo pag ita nag-type og number. 09. Pag apura rabi nag-loading pagani. Sa po na ang cellphone na eh.
number. 09. Mana? Oh. 06. 343. Mana? Ituloy-tuloy na ba ay na si humana. 8197. Otro daw kanta. 0906-343-8197. Oh. Pangalan. W ang naguna. Dira ako pangalan oh. Sabi? W Mat. W. Be, itong picturean. Alright, hanap ba ni kamera? Clear daw. Ang sapod nga sigaret. Barato ko. Isa kas. Clear daw. Ay nako. Sinsya na po, nawata guys. Sa ba ng cellphone na po ay dali kayo malubat guys. Dali kayo malubat niya, dugay kayo mapuno. Ay nako. Kita naman abot ng cellphone ni. Oh, okay ra. Bisag si kinsa pang ikauban nila. Kaya ang mas importante, sila man ang imong mga bisita, di ba? Oo noon, mami. So, how's my boy? Excited ko sa akong birthday celebration. Malipay ka ng higayon ha, anak. Oh, Believe me. it seems nga murag So, suno nakaingon man sila guys nga malipay unsa man ang ilang assurance no nga malipay gyud ang ilahang anak guys. Nga naman nagkuha gud na ini sila catering or naani sila yung mga clown no or basin og nagpa-sponsor ni sila no og kuan guys, children's party. dagan og pasabog si daddy nimo anak ha. Dapat lang. So mao ni ang unang tuig guys no nga magkauban sila Ribs o kuano Carla sa birthday ni kuan guys ni Kael. Mo nang nagpabilib jud si Ribs guys no kay syempre giningon ba nila nga first impressions last. Mo nang magpa-impress jud si Ribs no para kang Carla o kang Kael nga syempre giisip na po niyang usa ka anak. One and only son, good na. So, diba? One and only son. So, bulgaran kayo guys no nga siya na jud ang nitayong amahan ni Ribs. Lang nga, Rex, dili Kael. ginamabintaan. Dili ba? Dili mabintahaan ang handa, di ba? Bitaw. Pero sayang lang, kay nag-expect unta kong makaila ang parents sa friend ni Kyle. Pero, di masabday ko na makatambong. Pero mutong ang imong mga friends, di ba? Anak, kunway magkauban niya, pwede nga atong kuhaon, ug ihatod. Wa man ko makatulto sa ila. Pero may kuyog sila dad. Ang iyang lolo. Oh, that will be a big celebration, anak. Kay atong idungan sa house blessing ining bag-o natong gipuy-an. Love?
wala pa rin na blessingan ilang balay no. So pwede pala dai guys no nga iusara ang house blessings o birthday no. Okay na siya, at least mausara ang gasto, di ba, makalis na mausara po ang kaon. So muna to guys, anyway before ta mag-end no, mag-check ta sa inyong comment sa gahapon nga upload guys, unsa to nga part. It's a part 34. Salamat sa 119 views no. O comment from Dads Vasquez, murag sa birthday ni Puhon sila magkita-kita ug mugawas ng intro sa among drama, murag happy ending di ba? Sa maong drama. Maybe, who knows, mo nang stay tuned guys. Stay tuned lang yun tano para masubaybayan yun na to ang matag eksena.